Ang gibaod ni Kristo kanato dinhi sa atong ebanghelyo nga ang moangkon dinhis kalibutan nga siya iya sa Dios, iya sang angkonon didto sa langit. Pero ang dili moangkon nga siya sakop sa Dios or sakop ni Kristo, di sa niya angkonon didto sa langit. Kamurong nanimba, moangkon mo nga si Kristo maoy tag-iya ninyo? Kinsay moangkon, taas ang kamot. Anong nagpanagan namang uban? Una, automatic na mo ha, kamong wa mo pataas sa kamot, automatic na mo nga dili mo iya ni Kristo. Bahala mo diha. Mo klaro man, no? Ang moangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, angkonon ko usab atubangan sa akong Amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya akoa, dili ko usab angkonon atubangan sa akong Amahan didto sa langit. La last chance para suwa pa mo isa. Kinsay moangkon nga siya iya ni Kristo? Taas ang kamot. Karong adlaw gi saulog sa nato optional memorial ang handumanan sa 120 ka mga martyrs sa China. Pinanguluhan sa ilang parish priest o sa ka-diocesan priest nga gimartir. Ang paagis pagmartir, gianam-anam sila og putol ang ilang mga bahin sa lawas. Nang anam-anamon ba, gichap-chap sila. Nya kada putol sa kamot, pangutan-on na sa gag, unsa man, mupadayon pa ka kay amo na sa ning isunod ang pikas kamot. Ana, nya human hiwaon ang bahin sa ilang lawas, yapon mo supadayon gyud ka, hiwaon na sang pikas, hangtod gyud na upos sila. Ana. Pero silang tanan kasagaran ang isulti ra gyud. Hinumdumi kini ninyo matagbahin sa among unod nagpadayag nga kami iya ni Kristo. Nindota, no? Ana ba? Ahaom kay sa atong banghelyo. Kita usahay, sus, iya ni Kristo kung di asimbahan, nigabot na ngadto sa gawas, iya na sas demonyo. Nga naman, tungod sa kahadlok, kana yung kahadlok. Ang nakaapan, kay hasta ang atong pagbuhat og maayo, mahadlok man ta. Sama anang pagpasulod sa inyong balay sa mga taong way balay. No, ana, ningon mas Kristo, wala ko'y balay, inyo kong gipasulod sa inyong balay. Kamo, musunod, sugot mo ana, dili. Na, ana, hilom na, hadlok. Mao na ingos Kristo, nga inyo gani kong dawaton dinhis kalibutan, dawaton sa tamo dito sa langit. Nya kinsa man si Kristo dinhis kalibutan, ingon siya, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rinako. Wa ko'y balay, gigutom ko, sa panang usa, giuhaw ko, hubo ako, nagmasakiton ako, nabilanggo ako. Ana ba? Na, uban gani, hadlok man gani nga muputi ang buhok, magpatina man dayon. Kay haron ingnong bata, eh, istorya. Mga bakakon mo, mga bakakon. Hadlok mo tug-an sa kamatuoran. Nya ang linaktan, tiguang. Ang naong, batanon. Ang buangon. Mamakak yun ka, nga di man kakanaog na ng hagdanan, nga ditso-ditso, di naman gani kakalayat. Kaya nga naman, tiguang na. Eh, pabata-bata man ka na imong naong, nga tiwasuno naman gyud ka. Di ba? Dito ita to mga lectors o cantors kadaghanan nag kuan ron sila nag outing nya pilgrimage. Nalangay ko kay gi pa blessing man ko dito kuno. Blessing mi Father sa among biyahe na kung may tag mga bangga mong tanan. Ay, simbako, simbako, Father, simbako. Naku, unsam din ning inyong outing di ay. Gadamog kahadlok o nagdamog gugma? Kaya ang taong nahigugma, di man mahadlok. Di ba? Og sa atong pagbiyahe aning kalibutan na, ang dad-on nato gugma. Kay nahigugma ka, di ka mahadlok. Og nahigugma ka sa taong way balay, imo nang dawaton. Og nahigugma ka sa tao nga imong silingan nga wa nay hapit agianan, imo nang padak-an ilang agianan, di ka mahadlok nga mugasto para ana. Og nahigugma ka nga madayon gining Thanksgiving sa pagka-venerable ni Bishop Chupilo Camomot, mopalit kag slot, di ka managana, di ka magsigig kwenta unsa na lay kan-on sunod adlaw, unsa na lay kan-on sunod adlaw. Mao na ang nahitabo sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo, ang mga langgam hasta gani ng inyong unsa na buhok sa inyong uo, ako nang giihap. Ayaw mo kahadlok, labaw pa kay mos mga langgam, di ba? Nga ngato ganing kolekta dinhi, kanang kolekta ba inyong ihogs, kolekta ba, di man gani kabawi usahay sa stipend. Asa man kog 7 million? Gigamit nako ang akong gugma. Mo nang nagsige kog announce karon tungod sa gugma. Ala, pamalit mo, pamalit mo. Nya kining tanan ninyong ihatag nako, ihatag ko nis mga madre. O, di ba? Moingon din sila, "Hala, Padre Siano, gyud nakatabang." Unsa gutoy ako? Ang ako rang gitabang ang gugma. Inoon, mopalit man sad ko, pero ang labing daghan akong mapalit kada semana, napo ra ka slots kada semana kay naam sad ko'y laing giatiman. Ah, kini akong dupa-dupa mo income baya sa ni. Niya, eh, kada man ni semana ang sweldo, mura man kog kanang karpintero. Kada man ni semana ang sweldo aning dupa-dupa nako. Kuhaan ko sa nagtag na po para na po ka slots kada semana. Kana ray akong personal nga matabang sa mga madre. Pero kining ni ang moabot na og 854 ni tabang na mo tungod kay mahigugma sad mo. Mao sad na itong buhaton ngadto sa uban. Mao sad na ang atong pagsangyaw aron ta malangit. Matud pa ni Kristo, malipay gitag maliwata sa atong magtutudlo. Kinsa man ang atong magtutudlo? Si Kristo. Na siya kwarta? Wa. Unsa man iyang gibuhat? Sige ra siyang higugma. Sigig imbitar nga magbag-o ta. Magbag-o. Kanang gugmas kwarta maunay tuburan sa tanang sala. Diri sa atong unang pagbasa na guol kaayo si Propeta Isaías kay nakakita siya sa Ginoo. Pagkakita niya sa Ginoo, ang iya gidayong unang nakita ang iyang sala. "Ginoo, dili ko takos nga mo atubang nimo kay hasta ang manggawas akong baba sala." Para karon ba manimba ta, kita mo ta Ginoo, di ba? Ang makaamgo ta sa atong sala. Nya gipahiran kuno sa Ginoo sa anghel diri og baga ang iyang baba. Siya gipasaylo na ang imong sala. Pagpasaylo sa iyang sala, nakadungog dayon siya, niingon dayon ang Ginoo, "Kinsa may akong ipadala? Kinsa may musugot sa akong sugo?" Ah, ingon dayon siya, "Ako, Lord, ni ako." Ah, sa akong bahin, ako sa nang na, nabati. Usa ko kadakong makasasala. Sinner. I'm a sinner. Pareha ra sa ninyo. Nga sa akong pagkapari, og kada nako misa, kakita ko Ginoo. Niingon jud ko, "Di ko takos, Lord." Ang Ginoo ay kabalaka. Ako na nang gipasaylo imong sala kay miilam kas imong sala. Ah, pahiras Ginoo og kuan ang ato mga bakba mo nang moingon din ta, "Nagakumpisal ako sa Dios Amahan." "Ginoo, kaluy kami." Ah, na gipahira na ta sacramentally. Inig humas misa, unsa may ingon Ginoo? "Kinsa may akong ipadala para mosangyaw sa maayong balita?" Ah, ana ko niara ko, Lord. Insa, "Unsa may imong sugo?" Insa, "Pamaligyag slot." Ah, baligya day ko, sige mo may sugo niya para din na nako para didto. Ah, kato ato mga lectors mga tutos kapilinya mo tan-aw to didto. Ah, igo ra kong gisugo sa Ginoo, sige isangyaw para matukod ng Kapilinya di Fatima. Ah, na tukod na. Ah, sige, isangyaw aron madayon sa ning kuan Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot kay modelo ra ba gyud ni sa kabuutan og pagkamanggihatagon. Ah, mao sa na ako sa ning baligya ninyo. Unyag mosunod mo ani, oh, congratulations. Tuwa mo didto sa langit. Di mo mosunod, sige lang yapon mo pangayo. Ah, ba, amot lang ka sa gusto sa Ginoo ninyo kay ingon ra bang Ginoo nga di gani mo mosunod nako, di sa ta mo dawaton dito. Mo na sa atong tubag sa Salmo, nindot kaayo ang atong tubag. Gipahinomduman kita ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang ato ra gyung sundon, mga igsuon, mao ang atong hari kay dili basta-basta kining maong hari. Mao ra ni hari nga nagpaubos og giluwas ta. Si Bishop Chupilo Kamomot na karon Venerable Chupilo Kamomot, nagpaubos bisag obispo siya, mura siyag sulugoon sa katawhan og gitagaan pod siya og normal nga kamatayon. Unsa may normal nga kamatayon? Kana bang mabangga ka nya malagpot ka sa imong sakyanan, patay dayon. Mao na iyang namatyan. Ano bang dili gyud espesyal kayo, igo ra nabangga nya. Kamo, sugot mo nga may nana mo? Uy, tubag. Sugot dili? Ah, maayo. O gari mo sa special, kanang special nga kamatayon, kaning kang Kristo. Kana kana bang panitan gid inyong lawas ba? Nya ilansang mo sa cross anas daplis daan. Hubuan mo tanan ana. Okay ra na ninyo? Ay, ay lang pa dire. Asa man day mo ani, dili mo atong mabangga, di san mo aning bitayon. Ika, kana lang peaceful death, kana lang happy death. Na hilas baya ninyo? Ayaw. Pilian kay ba? Happy death, peaceful death. Kristo gani nga di man na tormented death man na iya. Atong ambisyon nun ang highest gyud nga level of bonding with our master. Kana bang grabe yung bonding ba? Ug unsa man kanang mag-antos og mamatay ta kuyog niya. Matod pa niya dire, kung ginganlan kog Beelzebul nga inyong master, kamusad paglipay sad mong nganlan sad mo giyawa. Mo na inigingon sa imong bana nimo, biyawa kang animala ka, ingon din ka, salamat. Niya ka na sa imong bana nganlan, ikaw bana ka, balikason ka sa imong asawa, ikaw liwat na jud ko sa Ginoo ani. Ah, di ba? Niya ang imong asawa mo liwat sa demonyo. Ay na lang sa apil anak niya. Wala man na, liwat mo na sa demonyo. Kamong mga anak, balikason mo sa inyong ginikanan, ah, paglipay, liwat mo sa Ginoo, gibalikas. Nya kamong namalikas, congratulations, padong na mo sa impierno. Di ba? Ay, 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 sa padung simbak ko sa doy. Ah, ayaw pamalikas, ayaw kasuko. Sunda ang Ginoo. Nga bisag sakit na, sige lang yapog higugma. Ah, tanawa, di ba kanang inyong anak, maanam gyud nagkalipay. Di naman mo mga suko. Ana, hangtod sa ang inyong anak, matakdan sa na, di na sa na magbinuang. Kaya nga naman, moingon sa nila, maliwat sa kus demonyo. Mama gani og papa, naliwat na maganing Kristo, ako na no'y maliwat sa demonyo. Ah, paningkamot sana sila. Paningkamot mo sunod sa Ginoo. Ana na, kita nang tanan mo sunod atas Ginoo. Wa na yaw-yaway, wa na hadlokay, wa na nang ingon, bantay ha, bantay ha. Ah, ay, ayaw na. Manunod tas Ginoo. Isignal tag sunod sa Ginoo. Og mao na ni ang gitawag og saman conversion, purification. Kana bang wa na tay kahadlok sa pagsunod sa Ginoo, pulos na lang gugma ug andam sa pag-antos ug pagpakamatay para niining maong baruganan, maong pagtuo. Nindog ta.